Merry Christmas, madam. Merry Christmas, Sab. Nasa may Anthony mo? Isa mo dito mo? Palit lagi kong kanding. Palit o kanyo? Oo. Ang hain man, ana. Wa palagi klaro. Nindot mo kuning mga kandinga, maglibog yung kasa ko ni Pili. Kaya nagkasinabot mo sa tag-iya. Ako bitang pabuton. Di ba, mawari man to no? Ang mabantayan eh. Mano na to? Balik ka lang, ano? Sige, ari man sa ko, madam. Asa man ka? Doy! Dito na siyang palit, Doy? Oo. Kaya ni Ari man siya. O yung alam nadugay man siya, ganihara man ta nagpaabot niya. Ay da, niingon manggot siya nako nga naa siya nalanganan. Muna nadugay. Pre, magsabot ta daan ha. Ako may imbestigaran ng Santa Claus. Ha? Nya ako, din lang kumutingog. Ay na lang ko nagtingog. Kitingali yun niya, mabulyaso. Ako na lang magsukit-sukit anak. Sayang, daghan pa akong pangutana. Sige, ikaw na tingog kay para. Kausara. Humana na to na ikasabot siya, nga musayo siya. Unya, unsa mang orasa na ron. Langayan kay siya. Pangutaan na tagdagan niya ha. Unya gani, kung dili kay magkadimaw iyang tubag, atong dados kapitan. Kapadudag lihok ni tawhana da. Ato ginasukit-sukiton bagayo bon. Imo ginang pangutanon sa unsang pangutana basta magabunga-bunga. Pakliari din sup. Paksit ang bilbil ning kuana lagi. So, si Bilbil. Katoy, may Santa Claus nga may Bilbil. Basta mao ni. Dili ta magkuyog, ikaw adto ka dito sa babaw. Adto na lang ka, adto lang ta makita sa naimutang nga skanding. Kami ni Andoy dire. Ay, ganahan ko koy. Ha? Magkoy plate ta. Bye, Simon. Amping mo ha. Milakaw na ra ba? Oh, hey, gano man. Bubalik na to. Mon, apasa dito ka. Ha? Katudahan tuloy kong tawanan. Dala ka, apasa. Ay! Ayaw mo! Ay, pakumpiyansa. Ikaw ra ba isa? Ha, sige, sakto po. Okay na po. Hakar tawanan na eh. Pagpatabang kita sa mga tanod ani ba nay? Maulagi pero... Ay na lang, oy. Kay gatuo ko, di siya to siya kaikyas kung ayaw lang judging plano. May katarungan siya da. Mga papa. Iwat yun yung paro. Nala, sige. Yun na nilang day. Atuan lang si Mama Amparo. Ingna na lang, pagtuas bay kay magsabot-sabot ni. Sige, may na. Di. Gusto na ito ng kandang. Magdungan lang ta, ma'am ha? Di paliw ko din eh. Mo to sa mon. Para. Virgin, paliwag lang ko tayo! Dai, paliwag lang kayo ni ma'am Amparo. Ano ba? Tatay. Ay po sige glaglaag. Ito po mo nagagubot ang lugar na po sige po maglaglaag. Mo bitaw nga akong gikuan karon. Ay, wala ba? Ay mo sige glaglaag eh. Daw mo nagagubot at ano? Merry Christmas. Oy, Santa Claus. Merry Christmas, ab. Ito po. Oy, kadit lang. Oh, come on. Tagadiin to ka? Kaya bang inyo? Naara sa unahan ko. Hilingan ming magno. Mao ba?
Isa tingahan mo? Ah? Igsuon, bitaw ko ni. Nalimot magawi? Kinsa lagi igsuon na? Si Kulas God, katong manghihaw sa La Libertad. Ano yung nga to man yung reaksyon to eh? Amro mo siya dali. Ambot lang ato niya eh. Ano nang utanang mansad ka? O di po ko tanon. Mando ba yan ang Eusebio? Naka na maglaro-laro nga di taga diri. Ipatakop na. Abi kay di kita gadinhi, ilang dakpon. Grabe pod. Oh, mando man na niya. Hasta ganang manaygo, ipadakop. Nanaygon dito. Parihara na. Sa taklaos ko to siya. Sige na ay, kinaytuyo si tatay. Tara. Uta gyud ko mo. Ato gyud ang sikupon ha. Atong sukit-sukiton. Kay kung ginoon sa gani, awa atong dadon ni Pritian. Daotan jud ha siya bon. Anhara na to na masayrin kung magsukit-sukit. Ya, Santa Claus, sama to siya. Nga naman tig Santa Claus. Kaila ka to. Huwag ta kaila. Mausap no? Mao nga ato gyud ang planohon pag maayo. Magpakita pa man to dinhi ba? Lagmit kay, dili naman ito magsusuroy. Ay may bagay. Atong hangyon sinoy Valentin. Kaya mga sakop ba, kapandamog pusas. Na magamit gyud na atong pistola mon. Oo. May noon. Para kung sukol, pikahan din na to ha? Ay sus, ay pagdali-dali lagi tingali kita may mapriso ana. Oo no? Ato gyud pahimutang. Kala mga tao nga atong hangyoon, mao na sila atong pandamon. Nga kita sa dihang magsukit-sukita. At least sila andam na. Sayo na na, sayo na na. Sayo na kayo na eh. Basta agdalang gid ko pirmi ha. Agdalang gid ko kumpas lang. Sige, ako ang sultihan mga tao. Sige, mas mayo. Sultian ni mo pero mananghid una ka ni Valentin kay siya bay hipis mga tanod. Sige, sige. So, problema? Di magit bod. Ano naman? Programa sila kabantay na ko part sa akong lihok part. Ano naman? Mag-iso na dyan ko ani, balik na ko ani part. Sabi mo nakawa ko. Kuyaw na kay tani. Mga di part. Kado na kayo. Katong higala ni Simon. Mura man siyang nakamatikod na ko. Delikado rin ka, ani. O, lagi. Delikado na kita, ani. Mabit ang ato ni isudyuhan pag-ayo. Nga naman nga, huwag nakabantay sila ni mo. Kanding mong good. Mamunta to akong siguroon. Ay mautoy akong tuyo. Bantay sa banta ka. Nailan mo kanimo, hay na libang kwarta to. Hapit na gid unta. Pero mga mugi nakapatahap nila nako. Pero wa mi ka kamayo nga. Kakuban ka dito. Wa noon. Pero ang akong gikuyawan nila, kung imbestigaron ko, maglisod ko glikay. Laylo na siguro ta part. Kumpas ata. Mga lagi. Di lang sa kung balik dito, Bart. Maniguro lang ta. Sige, sige. Sige lang. Ngita kang tadlaing paagyan eh. Kuha ta ng mga kandinga. Mau lagi, Bart. Huwag na nakapalabot sa kong uho, Bart. Huwag ko magdaho nga. Lain ang ipa. Bantes kanding. Sige lang, sige lang. Ngita ang tagay-idea na sab. Lagi, liban ta ni eh, Kirmi. Kuha lagi ng kandinga, timan niya, Bart. Kuha lagi na. Sama pa, di lang ko magtakuban mo adto ko dito eh. Kung kita, gabi ilang na ito nalihokon. Nga ako sa kama, nga ako sa kama. Wala yung tatay dia. Kuha na sad. Uy, Mon! Uy! Asan ka? Ha?
Asa ka? Ako! Ay, ipangitan ng mga batanon. Ang mga batanon nga kusgan nga isog. Nga naman! Kuha na lagi mi mission lagi. Nga, kami may gisangunan aning mga peligro nga mission. Ano na sagot? Ano na istorya din? Tarungon din istorya, be. Sa mga misyon na, oy. Nagong takpo na mo mga turista. Ito mga kawatan ba? Ang mga tulisan. Aw, di ay? Kunya, nanakaiginan. Ngayon mo ikasabot. Oh, pero kuwang palagi. Nakinhanglan mo kung nagpainti ka tao para madakpan ng gito na mong mga tulisan. Apil ko anamon. Ay nalagpangitaglain. Mutabang ko o pangita ng killer. Asam na sila. Suka. Muapil ka na eh. Sure di ay. Unsay? Sure good mo na magkagaduduha? Muapil ko ana. Aron mapuslan po ko din sa atong dapit. Aron kong ipakita ang akong kaisog. Nabungot sa ito eh. Sugot ba ka to si Boni? Oh! Nganong di man? Ay, ingon mo to si Boni no nga papili ko no ng isog. Nya, maskulado. Oh, pero di bayot. Uy! Sige, ingunin mo kabayot ko! Oh, ha? Di bitaw ka bayot no pero ingon mo si Boni nga di siya ganahan ng bayote. Kamu no? Wag yung muy utok. Agoy. Ano mo ang mga batanon nga perting mga yaya ah? Ni ano ni? Nga isog kayo? Nga anda may magpakamatay tungod og alang sa tong yutang na tawan? Dili mo! Pre! Di madlok manggod na iba nga matakda niya may mga laki nimo nya magkatakot biya na Musi ka takot! mukiay niyang mga laki niya. Sama niya! Kahal-hal ka lang. Oh, sige, gusto mo ka kamapil. Apil di ka sa lista. Nya, sabota, ikay pirmi una ha. Isog mga ka. Handa mga ka magpakamatay. Nya, ato niya sa amo no, kay naipahimangno ni mo si Boni. Habis ko sa ato ko! Ingnan na Buni ha? Ugma sa'yo ato ko sa inyo. Ang dami ko pamahaw ha? O sige, sa ato sa mga na ya, ugma na ya. Asa ka na eh. Oy! Unsa man? Natay pusil? Si? Oh, wala ba? Maggamit, ingon si Boni, magamit ako ng tag tirador. Nya, kanang bagakay nga, tinalinsan ng tumoy. Uy! Unsa ko taon? Di ta magdadag pusil kay di na mahimo eh. Basta mo na nag-ingon ni Boni nako. Basta ya, ikay una gyud ha kay ikaw ba isog kayo ha. Nagsalig gyud mi nimo noy kay ikaw ra gyud pinakaisog sa tanan ha. Uy, ambot lang! Ugma sayo ha. Unsay pagtuon ninyo anang killer? Ongo!